Ning panahon sa Pasko lain-lain klase sa Christmas tree gyud ang imong makita. Ato sa iran karon kining hilabihan na kadagkong mga Christmas trees nga makita sa nagkadayang lugar. Pinaagi na yung report. Sa atong mga panimay, gagmay ug igo-igo lang ang gidakon sa Christmas tree. Apan sa nagkalain-laing mga suryanan, gibida ang mga giant Christmas trees. Sa dakbayan sa Mandaue, 17 meters ang ilang Christmas tree. Tema nila karong tuiga ang gold color. Gawa sa dakong Christmas tree, daghan usab kag makita sa dapit. Sama na lang sa balay ni Santa Claus nga puno gayud sa dayan-dayan ug miniatures ni Santa Claus. Sa Fuente Osmeña Circle, nahimutang usab kining giant Christmas tree. Napalibutan kini sa mga mabulokon nga mga bituon. Ug sa ubos nga bahin, makita ang imahe ni Señor Santo Niño. Yung light, Santo Niño, yung color niya, okay rin siya. Siya. Samtang sa sulod ding dakong mall sa dakbayan sa Subo, anaa say dakong Christmas tree. Apan mas daghan ang madani sa dakong peacock o pabo nga mipalibot ni ini. Daghan ang magpa-picture kay kunuhay napailad man ka sa mga balhibo ni ini. Ginawag mga light, syempre, nice yung guide ay mawala yung problema, charot. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besda.